Matag balaod maghatag og kaayuhan. Mao junay number 1 nga espiritu sa balaod. The spirit of the law is for order, harmony, peace, unity. Naagi ni siyang mga properties. Wa gyud balaod nga gihimo nga wa magtumong sa kaayuhan sa kadaghanan. Unya ang musupak silutan. Nga naman, mas importante ang community kaysa individual. Ang universal mas importante kaysa particular. Muna nga pwede natong patyon ang usa ka tao nga namusil sa karabang magwala ba niya gipangrakrakan ang mga kaning mga katawhan nga inosente unya moabot dayong pulis iyang signalan og warning siya aron mohonong nya di gyud mohonong apos sila nalana kay sa daghan pa unyang mga inosente ang mga matay. Diha say ni viral karos video sa YouTube nga naay nilabang nga security guard niya gituyo gyud dumbol nakita gud nga naa diha gisaghiran gyud unya natumba giligsan pa gyud kato usa gid to kabinuang mo na nga silutan ang magbinuang sa publiko ka magsupak sa balaod masupak maginas balaod nga tuyoon imong dumbol ng tao bisan pag kunuhay ning ahat siya glabang bisag ikaw nagdagan kag hinay kay hinay raman ang dagan niya unya tuyoon gyud ilahos gyud ba kay murag naglagot ting ito buang-buang ka ahat siya kag labang gipatapsingan naloko in town dito agi gikuan gyud gi palatayan gyud sa SUV na kay makaguba man na siya sa goodness sa kaayuhan o harmony sa katilingban patio na siya or prisuhon mao na siya ang prinsipyo sa balaod na ay silot ang musupak pero duha ka buok balaod dinhi siyota ang balaod nagikan sa Dios ug ang balaod nagikan sa tao. Inigabot sa panahon nga magkasumpaki ning duha, pulos man ni nangandoy og kaayuhan, hay may maayong sundon ang balaod sa Ginoo o balaod sa tao. Kamo og mag-conflict ba? Doon na magipanahon nga magkasumpaki ning balaod sa Ginoo kanang gitawag og divine law og ang human law. Kanang gipanday sa atong mga legislative nya gi-approve gi-promulgate o nya gi-execute na ongoing na ng balaora unya doon na may balaod ang Ginoo nga usahay musupak ani unsa may inyong sundon balaod sa Ginoo o balaod sa tao kinsay mo sunod sa balaod sa Ginoo labaw sa balaod sa tao ta sa kamot maayo tinuod ka na tinuod na ang balaod sa tao nagdeklarar og private ownership private property private domain ang balaod sa Dios ang gitugot stewardship why tag-iya piniyalan lang ta mabitanan sige hatag example si Kristo nga murara mo og sana mga tenants diha sa parasan nya iya dayong gi-example tong nilakaw kuno ang tag-iya nya pagpangayo na niyag bahin gapadas yag mga maningil na siyang bahin ngadto sa mga tenants gipangbunog sa mga tenants gipatay pag yung uban katapusan niyang gipadala ang iyang anak siya rog dili mo mutahod ako na guning anak gipatay gyud ang iyang anak nag-signify to ni Kristo og sa kalibutan nga gipaanhi sa amahan si Kristo ang iyang anak aron pagpaningil sa bayad unsa may bayad nga gipangayo sa Ginoo sa atong pagpuyo aning kalibutan nga iyang hinimo
ug sa atong pagpahimulos niining mga butang nga maayo nga gihimo niya sa kalibutan, usa ra gyud gipangayo sa Ginoo nga bahin. Ihatag nako ang inyong kalag, biyae ang inyong sala. Tanang sala, biyae. Mao ginay nakasentro sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo, mga igsoon, labaw kaysa balaod sa tao. Kay nga naman, basta naalay peace and order, bahala nagmakasala, basta naalay peace and order sa community, okay ra gid na. Nanglitan, mutahod lang ka sa kuan, mutahod lang ka sa traffic light, bisag ang imong gidang sakyanan, gikarnap na nimo, or wa na'y lisensya, or wa na na'y registration, makalabang yung ka sa traffic light. Kakuha mo? Pero sa Ginoo, bisag magsigi pa kag simba, pero nagpuyo-puyo ka, sige kag simba na kay kabit, sige kag pangadji, pero nag-homosexual activity ka, di jud ka kalusot. Muna ingos Kristo, ang akong pag-anhi, mao ang pagtuman sa balaod ug wa gid ni sayloan, bisan ang labing gamayng kudlit niini. Og kinsa tong musupak sa balaod bisan sa labing gamayng bahin, unya magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong iwit didto sa akong gingharian. Di ka lusot ba? Di ka pasar. Parihar sad nato, di ka kapasar pagpuyo dinhi kun supakon nimong balaod, sige jud kag suyo unya gidili man na, adi na jud ka kapuyo diha sa imong lugar, adto jud ka sa prisuhan. O masakpan ka, pero di lang ka masakpan, alabang-labang ka, pero ang Ginoo grabe kayo, kasakop yun. Galingian na yung tupad be. Pangutan ay na, wa pa ka masakpi. Ay, so dagan kay nato, apil na ning niya, gawali, kuyaw kay tagdi masakpan ta. Og mauna na, og daghan na kaayong magsinupakay sama anang ingon dayon, ang balaod sa kalibutan i-decrease ang population. Ang balaod sa Ginoo, go to the world and multiply. Hay may sundo ninyo ani. Ito ba? Onya moingon ding Ginoo, kung di gyud ka kakaya og multiply og daghan kaayo, gamit lang mo sa fasting and abstinence from sex. Fasting and abstinence from sex. Ang sa kalibutan, ingon siya, go on, just do it, pero gamitin lang nag-condom, gamitin lang nag-pills, o pagpalaygit lang, or pagpabasiktomi lang. Okay ra gid na. Hay may yung sundo na ni. Katong fasting and abstinence, okay ring, just go on, kay it's your right to be happy. Inyo nang katungod nga mga magtiayon. Di lang tao sa maghisgot sa dili magtiayon, nga mga buangon sang otro. Pero gamit lang pills, haron nindot ang kanang pag-distance nimo o pag-limit sa imong pagpanganak. Unya, kung makalusot yun, legal naman sa nang abortion, ipa-abort lang. Ano sa ato, pa maligal. Pero sa ubang nason, wala, legal na mga abortion na tugod. Sige, ay may yung sundo na. Sige, ay na lang kung tumaga kay mabibawaan niya mo, kana na lang yung tupad, lilin sa, ay may kasagaran ni mo anang sundod. Mga na. Ingon sa mga tiguang, dili na magukumanganak. Di, kung ikaw ba'y pagbuton ba, kung ikaw'y pagbuton, kung ang imong anak, imong apo, unsa may imong itambag, kung mo ingon nimo, sige naman lang kong panganak, anima, oy, sus, rabiha ginisan akong bana, portig yung kong gihana. Anak niya, mao na nga, mag-abot na lang kong daan og bag-o. Ang daag bag-o nga baho ba, mag-abot na lang niya. Kana ganing portig yung kong gihana, unsaon manin ako, unsa imong itambag, main ka fasting and abstinence. Or maingon ka, ay, sus, paggamit og pills, oy, gamitin kondom, paggamitan ng kondom na. Ay, pagpalaygit na lang, oy, 5 na biya na imong anak, ya patuyang ka, unsara gud ng imong kuan, trabaho, pagpalaygit na lang. Kaya mo sabot lagi ng Ginoo ana. Sige, kano. Unsa may inyo kasagara itudlo be?
Mao na. Og tungod ni ining conflict sa balaod sa Ginoo against sa balaod sa tao, sa panahon ni Propeta Elias, kining atong unang pagbasa, si Elias ni stick yun siya sa balaod sa Ginoo. Ang kalibutan atong panahon na pinaagi ni hari sa to, kinsa man tong hari naminaw mo sa unang pagbasa, Akab, si Akab. Ang iyang gingharian nga mo'y kuan kay adto, mo'y dominant atong murag usa ka nasod ba na. Dito nabilong ang nasod sa Ginoo, may pabor sa mga propeta ni Baal, katong yawanon nga mga propeta, tawhanon nga mga propeta, nga praktikal ang ilang dating. Praktikal ba nga, di ginamahimo, kari lang sabot ra ng Ginoo, ana ba? Pero si propeta Elias, sige manggil siyag sulti sa tinuod, agiloto siya Di ba gahapon gibasa man to nga dito na lang taon siya ni kaon sa kanana ang balay atong byuda, gamay lagi pagkaon. Padung to siya mutago kay giluto siya sa mga hari og sa mga propeta og mga sundao sa hari, og nasakpan siya kay mitago siya dito sa bukid sa Carmel or Carmen. Mao nang natay Mount Carmel. Kay dito nitago si propeta Isaías ni protection ba. Nasakpan man gid siya dito. Mao tong gidangan to ang tanang mga tao sa hari. Siya diaras Elias, usa na lang ni kabuk tiwason tani. Yan ingon sa propeta Elias, time sa dip ako ninyo tiwason, mag-contest o sa ta. May manang, okay ra man nagmamatay ko kagod, kaya ako na malang usa na hibilin, nga nagtuog Ginoo. Nya, kanang inyong propeta diha, kanang katudlo ninyo sa balaod kunuhay sa Ginoo nga, wa magtudlo sa kinatibukan, hala, magkuhan sa mi, kompetisyon, o kinsay mo daog, maunay atong sundon, nisugot sa mga tao, 1 against 450 prophets. Niya ang kondisyon, maghalad mi nga dili kaysa una sunugon man to nila ilang halad, maghalad mi pranad ba mudagkot ang kandila ana. So ay kuno magpalit og kandila nya idagkot dito pero ayaw sindihin. Ang musiga mo na tinuod nga buotan. Nisistingin ninyo nabay musigan kandila dito. Hasta tingali pari og mo'y mudagkot nya di sindihan. Ambot musiga ba? Mao to'y kondisyon. Ingon si Kuan, ingon si propeta Elias, sige, sila magsangpit sa ilang Dios, nga di nila daigan, di nila butangag kayo, magpadaгаnig kayo ang ilang Dios, tinuod na nga Ginoo, niya ako san mo sangpit sa kus ako, sus, giuna tong daghan kay 450 gud sila. Asugod buntag, sige silang sangpit. Ana ang ilang ihala diya. Wa gi kayong gipada Hapit na lang to napanos kay abot man og alas 4 na sa hapon, kanang alas 4 sa hapon dahil ng saop sa adlaw, ang imong halad ana panggabi na. Nasa sila style paghalad magabi. Wala naabutan naman sila pag expire sa ilang halad para sa adlaw. Adi pildi na, gisamad-samara na gud nila ilang lawas kay aron lang gyud pag himog sakripisyo aron tubagon sa Ginoo. Mura ba kita ba dupag gyud kay para ihatag is Ginoo ang ipangayo, lakaw gyud tuhod gikaspultahan ngari siging dupa nya ni gulis balay pisti ning mga animala ni mga anakan ni anak lang gyapon. Na mo to ila samad-samaran, sayaw-sayaw ana gaantos og maayo, fasting to murag fasting ba sakripisyo, wa gyud mo tubag ang Ginoo. Bugal-bugalan pag Elias isya basig natug kusga ninyo kay aron makamataor to ay gilakaw paabuta lag jutay basig na ay gilakaw ning kuanti gito ni palit siguro to dito 7-Eleven ana nawa na gyud pildi na siya dayon unsa may gibuhat niya. Gabutang siya 12 ka bato signifying sa 12 tribes of Israel or sa ato karon 12 apostles. Kay maunay gitudlo sa Ginoo. Unya iyang gipabubuan og tubig. Bubuang tubig siging balik-balik og bubos tubig hantod na ibabaw na ang tubig, ang iyang sugnod og ang hala dito na ilawom sa tubig. Niingon siya Ginoo ipakita
ang imong presensya ug ang imong gahom niining mga tawhana. Dili aron sila mobilib o mopakpak, pero unsa ba iyang gipangandoy? Kadungog mo sa iyang tumong? Maminaw no? Ang makatubag, inighuman akong sulti, dool mo nako, tagaan ta mo og 100. Tubagain taon ako o Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw Ginoo, mao ang Dios, ug nga gipahinulsol mo sila. Ang tumong nganong magpakita ang Ginoo og mga talagsaong mga butang, aron ta maghinulsol, og nipadaday Ginoo og kayo, gisunog ang tanan, gisuyop ang tanan, hasta pang mga bato, hastang abog, hasta pang tubig dito sa kanal, gihurot yung suyop, og nitluhodayon sila og naghinulsol. Mao na ang balaod sa Ginoo para gyud pagwagtang sa sala, dili lang sa peace and order dinhi sa kalibutan, kung dili peace in the heart, order in the heart. Kay ang taong sadaan in the heart, wa na siya peace and order. Unyag nanagan kay peace and order in the heart, mao na nang gitawag og holiness of life. Wholeness ba? Wholeness. Why division within you? Nya wa na ka magkinahanglan nga daygon kas community sama ni Elias, siya na lang usa. It doesn't matter. Ang importante, there is peace and order inside me. Pasabot, ayaw yung pakasala. Nya kanang peace and order nga ni anato, maunay atong ipaambit sa katilingban. Ug matud pa ni Kristo, ang pagtuman sa balaod sa Dios makapatuman sa nato sa balaod sa tao. Samaan ang ayaw pangabit. Balaod man sa nas tao, avoid bigamy. Apan ang mga bana, mag-abot kay mi usahay. Mo hikap gyud ngadto lain. Ana, unya, wa bitaw masakpi, ang importante di masakpan, wa masanan ako pasagdi akong pamilya. Pero naa kay pagtuos Ginoo, mura kag si Elias, may nagtan-aw og sawa, ang imong approach, there must be holiness inside me. Bisag way nakakita nako, ako gining buhaton. O kami sa mga pari, daghan man sa migsa, nawa ninyo makiti. Bitaw. Mao bitaw tos una, ingon ko, gamay naman kay taghalin mo, abot na malag 80 atong halin kada adlaw sa slot. Nangingon ko sa Ginoo, Lord, nanong gamay na lang kay ning halin, Lord? Wa na may mo palit. Yan siya, daghan kay kagsa, nawa nila makiti. Ako ra gyud nakakita. Hunongan na naningkamot kog hunong oy. Oh, jutay na lang, bili na gyapoy gamay to. Basta na ay effort ba? Effort. Ana, no? Oh, Jesus, tanawa, di ba gahapon ang atong halin, 231 slots. Oh, di ba? Ni daghan-daghan. Pero magpakasa sa kukaron, ugma mo gamay sa neso. Inig-announce na ko, gamay ganing halin, pasabot ana, ala, si Father, sadaan na sadaan. Or, kung di man ako'y sadaan, basig ka mo'y sadaan. Kaya ka na sang sadaan, di man sa nagadahan mo, palit. Di naganahan mo hatag kasagaran Diyos mga sadaan, daw sadna sila. Tanawa na inyong bana nga makasa, din agyud mo hatag siyang sweldo. Bitaw, tanawa na mga inahan nga daghag sa, gamay lay makuha sa bata, 20 pesos, latos na. Daw kayo. Nakuha mo? Pero tanawa ng mga taong waysa, pagka-generous, parihan ni Bishop Chupilo Kamomot, nga karon Venerable Chupilo Kamomot na, bisag nasakpan niyang kawatan, gihatag niya ang gikawat sa kawatan. Kaya wa man gud siya isa, napatoy sa ikulata na to moapil pa to mga sakristan. Mautro sa mga sadaan. Na mahimo kang generoso, kontis lang taani. Kung gamay ang halin sa slot, pasabot, posibleng sadaan ang pari nga namaligya or ang naminaw maoy utrong sadaan. Nga mura na mo gatong mga tao ni Baal nga di na gyud motabang, di na gyud maminaw ni Elias. Kamo unsa may gusto ninyo? Maliwat mong Elias o maliwat mong Baal?
Palit dayon. Wala karon ako ning gihimong murag kaning hangyo ba nga dili ko mag-celebrate sa akong ika-18 kakasumaran sa akong ordination karong June 22. Di ko mo celebrate nga para makalipay nako or para pagtagbaw nako nga maghimog program, maghimog pangaon, wa lang. Silent lang. Kaon lang yapon ko sa ordinaryong pagkaon dire. Unya, ang akong gustong paambitan sa akong anibersaryo mao ang tanan natong mga parokyano sa tibuok dinhing parokya na atay lugaw feeding ngadto sa tanang kapilya. Ako nang gisabot ang ato mga Chapel Federation ani. Anang adlaw mag-feeding ta pahinungod sa pasalamat sa Ginoo. Lugaw lang aron di kay dako gasto. Ngano man gusto kong masugdan unta og tukod ang kumbinto para aning parokyaha. Dili ni akong parokya. Mubiya ra ko dire mga 3 years more or less from now. Pero gusto ta ko nga matukod ang kumbinto ninyo dinhi sa inyong parokya. Mo na hangyoon ta mo kamong nakauyon sa akong pagkapari og nakapasalamat sa Ginoo sa akong pagkapari, palit mo labing minos o sa kaslat. Og paliti ang inyong mga mahal sa kinabuhi. Niya sa akong pagkapari, i-appeal ta mo og offer kanunay ngadto sa Ginoo. Na simbolik diha na dopes donor diha ato nang gipaduol ni San Vicente Ferrer. Kay kanang dopes para na sa kalambuan ining parokya ni San Vicente Ferrer din Hisliluan. Ana, sige, palit mo hangtod karong 22. Daghan kay mong divine unity, prosperity, and satisfaction. Dili na para ako, para na simbahan. Pero akong gamiton ang akong anibersaryo aron paghatag og emphasis na kining akong pagkapari para ni sa parokya og sa simbahan, dili ni para ako nga satisfaction. Mo apil sa kog palit og slot. Kung na akong naingon ko ninyo, apil sa kog palit ni saad sa kus Ginoo labing minos kutob pizza 22 kinahanglang makaabot sa 18 ka slots ang akong mapalit kay 18 ko naman ko 18 years naman ko sa pagkapari. Ako sa nang paliton in kanade kay kwarta pa dir kanidi akong dupa-dupa na man ni income kada dupa na man ni gitawag og stipend. Ako sa ning ipalit. Ako man sa nang personal income god. Bote mo nako, para god ninyo god. Mo trabaho mo, dok-dok lang mo anang typewriter or computer, naam day mo isweldo. Dok-dok mo anang lansang, na mo isweldo. Manilhig lang mo, na isweldo. Labaw na ning pari, dupa pa, barog pa, yaw-yaw pa. Kadak kapoy ani, bita joke. Naasan ni. Pero ibalik na nako palit. Aron ako sang ipakita nga nagmahal pug ko aning parokyaha. Pero dili ni akong parokya. Retire na ko o makaabot ko sa retirement, maglukluk ra kog payag didto sa amo sa kahugan. Aron adto ko didto mamatay o parehas akong mga apuhan o ginikanan, ila na sa kong pasaanon padong sa kalamba or asa ko nila ibutang. Pwede sa ihog na lang ko sa sapa. Okay ra man na siya, kung manay problema. Labi na ang taga dinhi, di na gid mo may sa bahala na to sa anhing siya no, bahala na to siya dito. Pero buhi pa ning mga nanabtan, musap mga nabtan siguro gyapon ni dito. Biyaan rin natong kalibutan. Pero kung magtuman tas balaod sa Ginoo dinhis kalibutan, sure ball adto gitas langit. Manindog na ta. Mga igsoon, puno sa pagsalig sa atong